Kaya gid suguon ni bata. Oy, moabot lagi turon makatilaw gid sa kuha. Saan mo kuning damulag ni mga wig? Ay, kung inag. Mayot siya. Maintag na dala to niya ang gisugo siya ha. Damulag, daray mo nga pagkasugo oh. Kaya gid ni suguon ni pwede man mo kalanganan. Alang, na-traffic ko dito oh. Traffic. May kinanan ni. Saan dinin mo damulag? Dagana ba ng wig? Mubalos ko ato mga Power Ranger. Mao na ipasuot sila. Ah, pastilan. Abay man ako nabayot na ka. Bayot sa mata, sumbago ko nang wait timbuanga ka. Makitaan ko lang ng mga Power Ranger, parampahon dito sila isa-isa. Dah, kada, braglingaw kayo na ba? Nya, sa may plano ani? Dali ra na, ako'y bahala na. Kuya, wala lagi si Black Ranger, kuya. Naunsa na ikaw mo na ang sim break na eskwela na to siya. Ay, na-schooling pa na ito? Yes, yes. Nila, may palian. Hoy, ay sa pagkuhan mo ha, kanang dapat magbantay-bantay mo ba kay katos daw mulag, magbalos dito sa to. Sige, alerto na kuya, alerto. Ay sa. Kuya, may nangayog tabang mga chika man tog tingog. Kani ako na dong gano, pang chicks mo to nga tingog. Wala na kung na ng buwang dara. Basta chika lang mo na. Oh, naon sa mo girls? Sa may problema ninyo mga baby girl? Ay mo kabalaka mga baby girls, kay nako si Power Ranger Hilo, tagapagligtas. Chicks boy jud kayo oh. Kana kuya, murag gwapa gyud na nakapulagbok ba kay murag slim body. No. Gali no. Ay kanang mga girls, naunsa di mo? Naana ang mga Power Ranger nga mutabang sa inyo. Utoy pa si Damoulak kun daydi. Karon mong mga buanga mo makabalos sa karon sa inyo ha. Ay ang Damoulak oy kalimti na lang gud to. Mugo ni, migo na lang guta. Sa migo, kalaban ta, kalaban. Kalaban man day. Puyo. Iyo lagi na Ay, nalang tagaan, tikag am-am. Eh, nyura yung am-am. Bay, buin na lang ko bay, kay nako isa galon tuba dito. Unsa man to? Bahal to o bago? Sige, patintal yung buanga, kakakuyong ko latasin mo ha. Ah, di ko patinta lang tuba nimo. Kay mo balos jud ko. Unya, andam mo sa balos ako. Unsa man po ng balos ni mo Damoulak? Paabutan lang. Unsa man namulag? Parang paho na nato ni. Oh, unsi rampa? Rampa god kanang pareha sa Miss Universe ba? Magrampa mo karon isa-isa. Rampa, sige, kana ra man day, ako si Miss Philippines. Itig na ning bataan niyo. Tarungag rampaw niya, di lagi ni mo tarong rampaw niya lagi, makatilaw juga sa kuha, hubuan yung mga mas. Buwa. Okay. Hoy, amin ang pulang ang bukay, diri na kamawaring jarit na. Imuha na, suotan na, kay bagay na si bukay, pula man ka. Tayan Damoulak oy. Ay, na si kaangal dira. Anya asa man namong mga buhok? Di mga kaulat, pagulat dira. Doy, asa man tong mga wig? Na diri. Dira. Yatag na silang dua. Oh, apilin mo. Asa men nyo ha? Hindi na lang ako ha. Nang ako ha, damo lang. Tigig, kaulat kung bakaan niyo. Muna. Ikutin ni mo sikong lang day. Utog lagi na ako ni. Nya, unsa pa magipaabot niyo? Suotan ang mga buhok ninyo. Kini, murag malingaw jud mi ani ba? Nya, tarungan niyo grampa kay naalagi di magtarong grampa karon sumbagon na ako ba? Lagi tarungan lagi na mo rampa lagi. Ali ko ikaw oy. Okay. Okay. Yatik, magdali mo dira mo pagtirulakay dira. Bitaw pagdali mo. Ayun, una dira ako gising diri. Kulay una ko oy. Sige, ako na ni una. Sama na! Buisit mo ang ingon ako, rampal, banda naman eh! What kampaw, ingon dili, banda! Nganong ako imong ipauna? Dito ka sa likod, Bit, tamar tayo mo ha! Ikaw na po Power Ranger Yellow, ikaw na po diri, Bit! Ay, ako budi na pilian no. Ikaw dito ka sa likod! Dili. Tarungan, rampa, dili, hindi mo tarong rampa ron, makatilaw juga sa kuha! Sige na, sugod na! Sa may boto ko ni Paps. Pangita, i-discarte diya. Ikaw na'y bahala. Sige, magtabi niya. Rampa na! Rampa na ba, rampa? Ay, lagi si Kapilang. Ba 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 na na ba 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 na na Akan na! Murang gingon ka na may rampa. Oh, sa talent mo. Sugod na. Abe no gram para na de talenta. I just wanna clean my room
Because I got high. Pisko to, mga disadis mo ng mga kanta ninyo! Ayos, na kanta na mulag. Petro, masagog ka, kay Inter makasukahunong sa una. Number 1 dia ka sa lista. Power na dia, Power Ranger Yellow, bay, power na dia! Ikaw na sa Power Ranger Green, dali! Uy, power na dia, Diyo, kapag na puti. Kabalo, eh. Kini, sure ko, how dyan kayo mo rampan eh? Unya, ready na mo? Kiatag na kuwayo. Sige na, ka-excited ko! Aray ko! Yang ate, kang mata ka, unsa ba ng rampan ni mo? Dami sa panahon niya. Dakisin mo kunot, ikaw rami nalingaw, tanawa na ko na yung nirampahan, uwi, klaro. Takanan, manggod. Tawanan. Kanang gusto ba mo makabalo sa kong talent? Sige, talent na lang, bi, basin makabuwi ka dra. Ay, do, kina ko Power Ranger Green, bay. Si Aukay ba, oh? Ready na mo? Akong talent mo kanta ko, daw kog daboy sa una. Yati mo tayo si Daboy sa pagpataka. Ano yaw-yaw ng bataan eh? Oh, kana. Sige na, excited ko. Nindot na kang tinig ay. Ready na ma? The wheels and the round and round. Ginoo ko, daw mo sa daboy sa the wheels and the bus ang ikanta. Idol lagi, Doy. Idol, patulap ko ni Idol. Pariyar mong duwa. Round and round. Aray ko! Round and round. Ilom na, saba kay ka. Wala man kunin mo gipahuman. Wala kay makabaog kay mo gikanta. Sabi, udang, damulag. Hujig, damulag. Unsa tayo ni mo? Anak ko ba, sakto kay na mong gibuhat ni mo. Kay banha ka nagbaba, pahiluma na. Mo kanino? Hawa Devi. Ikaw na pa rin Jerry. Kay murag tarong mga ikaw may leader, tarong ha. Lagi! Pantay bitaw. Ya, mura magagsiparamor katong leader sa banda ba? Ay tama din no, maayo po ka! Kanta na lang ni Paramor akong italin ka ron! Uy, sige na, sugdi na, dugaya ni mo eh. Rampan na daw kuya! Sige na, dala na! Mulag, hindi na mulagod! Buliluhin na. Face it. Beautiful. Yahoo! No one ugly allowed. Kana, tama gini ko ikaw, gini tarong. Ya, talin na. Ah, layo na kayo na sa idol nga Power Ranger Green, Doy. Sige na, sugdi na, talin. Sige na, kuya, kay paramor. Sige, ako'y bala! Ayaw og tanugang natulog. Yun ang kantang, bad na. Sa mga niya, awan niya! Ilista lang sa akong kinsay gana. Sa mukha ni mo! Ay, piskot daw, naabot mo na si Mario dira. Nabaw sa ka-idol, no? Go, Mario! Uy, nagun sa mo diri, gwapo lang mo mga buhok! Tingaw lagi diri! Ninyo, si mong mata, pahawa di ay parampan ako na sila. Uy, rampa! Apil ko, bi! Pahawa lagi dira kay wakay apil. Apila na nang guna damulag kay maglingaw kay ba? Ligno, sinukunot sa Mario Ramo. Pahawa dira pa. Bahala ka diha! Rumado ko ano yung buhok Power Ranger Red! Sa mukha ni si Mario! Uy, ambyo sa ta! Apila lang, hindi nang damulag ko sa mo kayo! Apil ko ha! Eh, sa muka kini si Mario, sige apil na lang ka. An awar puguni yang nongo murag si Chucky. Oh, naraw sa idol, no? Go, Mario! Go! Kana! Suporta mo kay ning daot oh. Yan damulag, ready na ka sa kong talin? Pati agnang ni si Mario, uy, maramag si Chucky! Sige na, buhatan ni mo gusto dira. Pilapilon kita. Kabalo kag idon sulwita mo ko damulag. Tay, kabalo ko anak, bay. Awa ko kabaluan na. Ala sige, buhata para muman kita dira. Ako damulag ha? Ay, ate, isa. Unsa isa ah? Wala ka diya. Salamat damulag! Asa man ka? Tabang! Damulag, asa man ka? Nagsulwita ko ba?